Nag-herbs. Kaputan na ni mo. Mobitay to rin siya. Nga, i-translate o binisaya ha. Ang pagka. Primero, Nightmare Before Christmas. Diba ka na? Ay, kasayo na na, Maradela. Pagkasayo na na. Ang tubaga na. Iurom sa wala pa'y pasto. Bansaya kung di mong iruwaray ka. Okay na. Siya, tubag ka na. Kalma. Piston. Paano siya itawag na movie title in English? Saturday Night Fever. Ano, tubag ka na. Baklag, iruwa ka. Kanalapot. Kasayon. Wala na ilisod na na. Sa iro yun. Ang binisayaan ng Saturday Night Fever. Tayo na siya. Ang tubaga na. Sabado sa gabi, hihilatan. Iro rin o. Okay na po. Ikatulong. Die another day. Okay na. Oh! Ikatulong na rin eh. Payain na na. May paliso dito. Ang tubaga na. Base, ugma pa siya mamatay. Kigwa yun. Iroa o. O, ikaw pa ka. Ay, ito ka upat. Tubaga niya. Siya araw. Tubaga niya. Igwaha ka. Ay, ikaw upat. The Forgotten. Tubaga niya. Ikaw upat. Ang ilan. Ito kayo naman ay. Ang bisya ng The Forgotten. Bawal siya. Ang imong utang. Oh. Kani. Kalima na niya. Last na ako ng question kay mag-look ang photo. Mabugalan ko ni. Inahan ron. Dahil last na rin. Mag-look ako. Kani. Bisaya ni. Lost in space. Kaya, last na ha. Oh, last na ni. Kalima na ni. Oh, di ka puya na ka. Oh, garay. Mag-look ako ni tay. Mabugalan ko ka na. So, ang tupag ka na. Kanang lost in space, ang bisayaan na. Wa ka tupag.